Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pag-ampo kang Senior San Roque, maluluyon iyamot nga Dios, Ginoo ug Amahan nga may gugmaon. Ihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian diha kang Senior San Roque, aron tungod sa iyang panabang makita namo ang kaayo sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudis nga gihiyas mo kaniya, kay siya ang among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod, ilabi na ang COVID-19. O Amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis o iyamot nga anak, o tungod sa mga bertudis ni San Roque nga among langitnon nga tambal, ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo, ang mga haring Kristiyanos aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga irihis ug dili binunyagan managbalik og moila kanimo, ingon man luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ug ang anaa sa salang mortal, aron mahigawas ni anang hilo nga infernuhanon sa mga sala, aron kaming tanan ni ining langitnon nga tambal, og maabot namo tungod kaniya ang dayon nga katamis didto sa langit. Amen. Amahan namo nakasalangit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasiluwa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno alwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon namin. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Kaingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nakasalangit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno alwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nakasalangit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno alwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Orasyon. Rayna sa langit paglipay, Alleluia. Kay siya nga naghimo ka nga angayan sa pagdala, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Iampo mo kami sa Dios, Alleluia. Pagsadya o paglipay, Virgin Maria, Alleluia. Kay tinuod nga nabanhaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita. O Dios, nga tungod sa pagabanaw sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot nangamuyo kami nga tungod sa iyang inahan ang Birhen Maria,
makaangkon kami sa kalipay sa kinibuhing dayon. Amen. Himaya samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Sa Espiritu Espiritu Santo. Santo. Amen. Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo, Manam sa akin. mga kaigsunan ko diyan ni Kristo karon, sulod din ni Santos nga misa ato kining ihalad alang sa tanan nga mga frontliners nga unta sila iiway sa tanang mga kadautan, iiway sa sakit. Ato usab nga iapil sa pag-ampo ang ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya nga unta mahilayo usab ninimong sakit. Ato usab nga iapil sulod ni Santos nga misa kadtong mga tawo nga atong gisaaran nga atong iampo. Ug aron mahimo kita ngayan og tako sa pagsaulog ning Santos nga misa atong pangayoon ngadto sa Ginoo nga pasaylo ug kaluoy. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kaloy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, gipaambit mo ang imong katawhan sa imong kaluwasan, itugot na nga muyo kami, nga makapasalamat kami kanimo kanunay tungod sa pagkabanhaw sa Ginoo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tun sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa mga buhat sa mga apostoles. Human niini nibiya si Pablo sa Atenas ug miadto sa Corinto. Didto gikahibalag niya si Aquila, usa ka Hudiyo nga natawo sa Punto, nga bag-o pa lang nahiabot gikan sa Italia, kauban sa iyang asawa nga si Priscilla, tungod sa mando ni Emperador Claudio nga papahawaon sa Roma ang tanang mga Hudiyo. Miduaw kanila si Pablo ug tungod kay managsama man ang ilang pangita nga mao ang pagpamuhat og mga tulda, mitipon siya pagpuyo kanila
mag-uban sila sa ilang buhat. Kada adlaw igpapahulay, nakiglantugi siya sulod sa sinaguga aron pagkabig sa mga Hudiyo ug sa mga Grego. Pag-abot ni Silas ug ni Timoteo gikan sa Macedonia, gigamit ni Pablo ang tanan niyang panahon pagwali sa maayong balita. Nagmatuod siya ngadto sa mga Hudiyo nga si Jesus mao ang Mesiyas. Sa dihang misupak sila og nagbiay-biay kaniya, iyang giyab-yab ang abog sa iyang bisti og miingon, "Kun dili ka mo maluwas, inyo ka nang sayop, wala ako'y labot. Sukad karon muadto ako sa dili mga Hudiyo." Busa iyang gibiyaan sila og mipuyo siya sa balay sa usa ka dili Hudiyo, ganginganlag Tito Justo, nga nagtuo sa Dios. Ang iyang balay dool sa sinaguga. Si Crispo nga pangulo sa sinaguga mituo sa Ginoo, lakip ang iyang panimalay, ug daghang mga taga-Korinto nga nakadungog sa maayong balita, mituo o gibunyagan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Awiti ang Ginoo og bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabot og kadaugan alang kaniya, ang iyang balaang bukton. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Sa atubangan sa kanasuran iyang gipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon alang sa balay ni Israel. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga Tanan sa yuta nakakita sa kaluwasan sa akong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awit sa pagdaig. ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manaw sa kaning, Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. himayaw ikaw, Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an sa dili madugay, dili na ako ninyo hikitan apan tapos sa mubong panahon makita na usab ako ninyo. Pipila sa iyang mga tinun-an miingon sa mga kauban, unsabay kahulugan niining iyang giingon kanato, sa dili madugay dili na ako ninyo hikitan apan tapos sa mubong panahon makita na usab ako ninyo. Ug siya nag-ingon usab, kay muadto man ako sa amahan, unsa may kahulugan niining iyang giingon nga dili madugay, nangutana sila. Wala ta hisabti ang iyang gisulti. Si Jesus nahibalo nga buot silang mangutana kaniya, busa miingon siya kanila, miingon ako sa dili madugay, dili na ako ninyo hikitan,
apan tapos sa mubong panahon makita na usab ako ninyo. Kini ba ang inyong gipanagsultihan? Sultihan ko kamo, maghilak kamo og magminatay apan makita, apan malipay ang kalibutan, maguol kamo apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong buntag sa tanan. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, diha sa atong santos nga Ebanghelyo, atong nadungog nga si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, sa dili madugay, dili na ako ninyo hikitan, apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako ninyo. Kining pulunga mo'y iyang gisulti ngadto sa iyang mga tinun-an, sa wala pa siya mosaka ngadto sa langit. Sa unang pagpaminaw, no, ang una gyud nga mabati nga sila sa Dios. Ang Ginoo nga ilang gikauban sulod sa pipila ka mga tuig, ang ilahang gisaligan, ang ilang gilauman, mao nga mibiya sila sa ilahang mga trabaho o panginabuhian, aron lamang muuban kang Hesus, karon mo biya kanila. Ang Ginoo nga ilahang ang pagsalig, mubiya kanila. Kining mga pagbati, mausab ang gibati sa uban, no? Kana bang mawala ang paglaom, no? Mawala ang imuhang pagtan-aw sa unahan. No? Bag-o pa lang, mga 2 months ago, miingon ang World Health Organization nga usa sa mga problema nga angay tutukan karon dili lang ang health issue kundi usab ang mental issue, no? Kay niining pag kuyanap sa COVID, dili lang ang bantayan nato ang atong lawas kundi ang mental health usab, no? This week lang, no, nakabalita kita nga usa ka inahan gipatay ang mga bata pa kaayo niya nga mga anak, no, magagmay pang anak, human nga napatay niyang mga anak, iya sab nga gipatay ang iyang kaugalingon, naghikog usab siya. Kini nagpakita lang sa pagkatinuod sa health problem, no, ni mental problem nga naa, ano, nag-uban usab sa health problem kanato karon ning COVID. Kini nahitabo lang tungod kay adunay mga tao nga mawad-an gyud og pagsalig, no? Mawad-an og paglaom nga sa unahan, no, adunay kasulbaran kining tanan. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, mausab ka na ang una na tumasabtan sa mga pulong ni Jesus karon nga sa dili madugay mo biya ako kaninyo. Apan kung magpabilin lang ang pagsalig, no? Musunod usab ang sa sunod nga mga pulong nga apan sa dili madugay mo balik usab ako. Buti pasabot niini nga tinuod mo hawa ang Ginoo mo biya pero dili kawad ag paglaom ang iyang mga tinun-an tungod kay siya mo balik ra dili madugay ug kini pinaagi sa presensya sa Espiritu Santo. Buti pasabot nga may biya lagi si Jesus sa pagkatinuod, wala niya pasagdi ang iyang katawhan. Nagpabilin siya. Kining mga pulong nga mag-remind ka nato nga taliwala nining kalisod karon sa pandemic, ang Ginoo, no, dili magpasagad, no? Ang Ginoo dili mubiya ka nato, no? That everything, no, even the pandemic, this will surely pass. Magpabilin lang unta kita sa atong paglaom sa nabanhawng Ginoo.
magpabilin lang unta kita sa atong paglaom kaniya, no? Kay bisan pa sa kalisod nining panghitabo, bisan pa sa daw bungtod, dakong bungtod nga atong gilabang, this too will pass, no? Musalig lang kita sa mga pulong ni Kristo diha sa Ebreo, no? Nga kita dili gayud niya pasagdan. Niining mga nanghitabo karon hugto nato ang atong paglaom, no? Tinuod kung unsa ka hulga kining mental health, magpadayon kita sa paglaom, pagampo sa Ginoo. Magpadayon kita sa atong pagsalig sa iyang tabang, because this too will pass. Ang Ginoong Hesus mipiyal kanato sa iyang mga buluhaton, nakig-uban ug milihok sa uban kanato pinaagi sa iyang espiritu, aron nga atong mahimo ang tanan sa iyang ngalan. Busa moingon kita, uban ni kami Ginoo. Nga ang Espiritu sa puso, mabatunan ka namong tanan nga kinahanglan ang pagsaksi sa paglaom. Mag-ampo kita. Uban ni kami Ginoo. Nga ang Espiritu sa gahom, mabatunan ni atong ilutos tungod sa mga konsensya o sa pagbarog sa ilang katungod. Mag-ampo kita. Uban ni kami Ginoo. Nga ang Espiritu sa kahayag, mabatunan ni atong wala pa makailan sa Ginoo ug niadtong napakya sa pagsunod kaniya. Mag-ampo kita. Uban ni kami Ginoo. Ang Espiritu sa kayag, mabatunan ni atong wala pa'y kapangkaagan kaniya o katong mga gikumpirmahan. Mag-ampo kita. Uban ni kami Ginoo. Ang Espiritu sa gugma, mabatunan kanamong tanan nga aniha karmini uban kang Panleonisis Dispo. Pinagi sa among aktibong paghinambigit sa among gagmay simbahanong katilingban. Mag-ampo kita. Uban ni kami Ginoo. Dining tuig sa ekumenismo, pagdialogo sa mga naglain-laing tunungan o sa mga lumad nga unta makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Uban ni kami Ginoo. Ginoong Hesus, pinaagi sa kusog sa imong espiritu, uban ni kami sa among pilgrimahe, padulong balik sa puloy-anan, sa himaya uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron nangako inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwato na to sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimay siya nga alawasan sa kapusdanan sa timok niyang santos nga simbahan. Ginoo, mudangat unta nganha kanimo ang among mga pangaliya uban sa mga halad aron kami human malimpyo tungod sa imong kaayo, maandam pagdawat sa mga sakramento nga among gihatag sa dakong gugma, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo,
among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kini ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nagibayaw ngadto sa inyo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud, nga magmalipayon kami sa pagdaay kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayud kanu sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya, pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo, nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nga naa kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar ug kordero sa Dios. Tungod ni ini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa langit, miduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, diha sa nagkuhan, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usahan sa kaitasan. Dahil na nagaling sa ngalan sa Ginoo, usahan sa kaitasan. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu ang pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto sa nun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kanimo. Samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula lang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Ato karong isangyaw misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nini. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan. Niningpaan sa kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang malagad kanimo, imo ang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, nimo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among papa, ni Patrick Daniel among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa bang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nga kahong nga Amahan. Dias kay usa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Po kita samahan, atong gamito ng mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan na mo, anak ka sa langit, pagdayon ng imong ngalan, mabot ka na mo ang imong ingalian, matuman ang imong pagbuo, ini sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalanaw mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, may nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, o pili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan masa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kayo managingarian ng among himaya hangtod sa kahaturan.
Ginoo Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa Ipakita ta karon ang timaan sa itong pagkamanagsuon. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluwi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluwi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kinimaw si Kristo. Sa among kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, hindi ako aral ng kalaman kanino, apan pagulong mo naman, mamaayo ako. Pagampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw manawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios nga nag-uli kanamo nganha sa kinabuhi nga dayon pinaagi sa pagabanhaw ni Kristo. Padaghana dinhi kanamo ang mga bunga sa sakramento sa Pasko ug lig-una ang among mga kasing-kasing pinaagi sa pagkaon nga makaluwas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanino. Orasyon Pirata para sa novel coronavirus. Dios among amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi, sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyo po kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangalyo po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghayusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa
sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanila. manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dad anyong gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.